31. It is permitted to make or use images. Sa to pa permitted ni. Unsa man ang images ang pwede or forms of any creature for decoration that is not worship. Sa ato pa katong ipambawal sa atong mga ibabaw puro to mga gipang-worship. Mo gito ingon ako alam mo buhat og tao pero si San Pedro ni Maha si Kuan ni Maha di ba mo anak ng bata. Isa man ni magibuhat dong. Oh dai. Dai si Kuan ni Maha si Jesus ni. Ah bawal na. Like one ganang sa mo sa mo siya. Isa man na dai panganlan lang niya lain pero nagbuhat siya. Ingon dire, it is permitted to make or use images or forms of any creature for decoration thus that is not worship. Ang moingon siya si Duterte ni, simbang Duterte. Okay lang. Oh. Such as an animal, bird, or fish except human and angel. Ano na dahil gihapon human? Basta human, di gyud pwede o angel. Mananap lang ang Pino. Oh, mananap pwede. Pwede dili ta pwede mo buhat og mga idol or statue basta human or angel. Pero mga mananap pwede. Mangimo imo ba na siya snail? Oh, ano? Oh, but portraits. One dimensional man ang portrait. Nya kan kasagaran sa portrait half man na siya. O kun na apoy pool pero one dimensional man siya ang bawal nga kuan dagway sa tao is three dimensional or four. Kan ang three dimensional is nay height, nay thickness, and nay width. Yan ay thickness. Pero kanang sa wall is one dimensional naman na siya. Tubangan naman na siya. May likod, ana. Bawal dyan ay sculpting. Yes. So dapat kung noahid ka, dilik ta magpausuan ng trabaho nga sculpture. Kanang fine arts man kasagaran ng mga kanang. Ano may sumpay sa pipin? Okay. Kanang ko lang santo, mamungat mo. Okay, it is permitted. Minaw siya lang. Kay igo ni si Aysani. It is permitted to make or use images or forms of any creature for decoration that is not worship, such as an animal, bird, fish, except human and angel. So, muhimo na gani ng bataa o human or mga anghel-anghel nga mga clay-clay, tapadlungan na na. Pero si, hindi ko na human, kartang-kartang na. Pero, mahulog bang gudyan ko, ano? Okay, okay. Mahimo may ang isa ganito sa Elsa. Talent mo na niya. Talent ka na. Kanang mga kuan na siya, bisan na siya sa limundo, pero naa siya ka na usa ka area ba nga, ganahan siya. Ang mga na yung gwapo i-develop. Okay. 32. Do not engrave. Kanang kita gid mismo ang mo engrave. No, kulit ba? Oh. Mukulit ba? Oh. Do not engrave an image of the sun, moon, stars, or any constellation for idol worship. Kaysa una, ginabuhat mo ni panahon ni Seth. Yung ginasimba nila ang sun, ginasimba nila ang moon, ginasimba nila mga bituon. Kaya nga naman, nakatabang daw sa atua niya. Isaligan na siya ni Hashem para sa atua. Munang dapat kung sila simbahon, kik. Isaligan mo na sila ngayon. Ano ang kagkuhan sa ana? Di ba ka ng mga luminous paggabi ni musiga? Hmm. Kung saan man to siya? Kasi yan, naman na. Kung sa garan saan, na ay mga bawal earth, na ay mga stars. Bawal na siya na. Bawal na siya. Kaya pag patayin mo paggabi, pati yun yung siga. Musiga mo to. Bawal na siya. Kay so good na siya nga para ma-attract gani ka ana. Yan, maabot ang panahon nga. Imo na siyang ikuhan, i-adore. Imo siyang i-adore. So dapat sugod pa lang wala una na sa magister pa gani constellation. Okay, 33, dagan-dagan ta karon ug mas gutan kay kuan mangudrom panahon na kanang ginagmay ra ba. Do not plant a tree for idol worship. 33. Sa ni halimbawa dai magtukod kog simbahan dire Katoliko unya tukuran abot tanuman ko ni kahoy diri kay para landong akong simbahan. Kanang kahoy nga imong gitanom diha is mao na gitawag asira. Masantol man na, mamangga man na, bisan unsa nang klaseng kahoy. Siguro o kanang mga basta gi, oh, bisa gitanom nimo intended para mahimong decorate sa
simbahan is that is an Asherah tree. Dili kita pwede mo tanong anak. Pero kung nakatanom ka, wala pa'y simbahan diha, dili siya mahulog o Asherah. Pero katong kahuya to, nga nitorok, samtang na pa ang simbahan, dili ka pwede mo binipin. Kaya nahimo mo siyang part sa simbahan, kay ni-shade man siya sa simbahan. So, kailangan bantay ta, basi kinabi ay mga mangga, na ay mga tanong anang mga kilid simbahan. Nagkatanong mo kayo, nagibuhatag simbahan niya, ang kahoy ako na. Oh. Dili ka pwede mo benefit ka ng kahuya. Labi na kung ang simbahan, nagkakuha, bihag ka ng produkto para sa gamiton dito sunod. Bisan pag natanong na siya before ang simbahan natukod. Hmm. Kung natanong na siya, kung wala siya gamita sa simbahan, okay ra, mangutlo ka dito niya. So pagkot mong dool mga simbahan. Sa inig kayo, tayo makikilong ka. Oo, oh, isilong ka niya. So, labi na gyud og naana ang simbahan, o niya, gitanong siya niya ni Dako. Bawal gina siya, kaya Asherah gina siya. Kaya ang tuyo sa pagtanong palang daan is para man mo shade. Para man mo gamagamit sa simbahan. So Asherah tree siya. Pero kung naa siya daan, o niya, naa ay simbahan na tuko, gituko diha, samtang naa diha ang simbahan, pero kung mga tanak ka sila, ginakuha ba na nila ng bunga, ginagamit nila, o yung sila wala, din pwede ka makuha. Kaya wala man na siya gi-alter para mahimong part sa simbahan. Naatlan lang ang katulugan. Naatlan lang na siya diha. Pero pwede ka mo benefit basta wala siya gamita sa simbahan. Pero gigamit ka siya sa simbahan, din mo siya pwede gamiton. Halimbawa, mayroon siya, ay, kuha na, landong na sa simbahan, di na ka pwede mo gamit. Pero anong putas, pwede ihalad nila. Isa po na. Samot na, kagihalad na nila. Dilita pwede. So, ang atong topic ron is kanamang tanong nga naakilid simbahan. Pero kung ang simbahan mawala na diha, oh, wala na. Pwede, pwede na ka makabenefit. Pero kailangan tanggalon ni mo diha ang gidikit nila. Mahimo ra man kung bawal ang usa ka kahoy nga naay simbahan sa tungod kung gi-alter nila ang kahoy nga mahimong part sa ilang simbahan. Pero naa man daan ang kahoy, natural man siya nga turok diha. Usa gitukuran og simbahan. So pagtukod og simbahan, basta wala nila gi-alter ang kahoy para mahimong part sa ilang simbahan, pwede ka makabenefit. Pero miingon gani sila nga kini kahuyan ni landong ni sa among simbahan kanang gamit na kay landong, so gigamit na nila kay landong, dili na ka pwede mo gamit. Pero kung wala sila mo declare nga gihimo nilang landong na, kung nawala na ang simbahan, unsa ang pagtanggal? Halimbawa, na sila gipilit diha nga mga Christmas tree or na sila gipilit nga bisan unsa diha, dili diha ko ka pwede makabenefit. Pero kung gusto ka makabenefit, kailangan tanggalon nimo tong mga attachment nila. Pareha na siya balay ba, isa ka building. Halimbawa, kaning taas, abangan niya siya, himuong simbahan niya, ubang kwarto, wala. Bisan nung siya gidikit nila direct, kung muhawa sila, tanggalo na siya, usa nimo siya pwede gamiton. So habang halimbawa, kani, kalingingon ani, or kanang mga gipambutang diha, part na sa ilahang gibutang. So para ka makagamit ani, dili matawag idolatry, kailangan tanggalin mo yan sila. Or kung nagplaster sila ani, nag-improve sila, then pag nag-improve sila tapos umalis sila, then kailangan yung lahat ng improvement nila is tanggalin mo yon, yung mga plaster, bago mo pwede gamitin. Sayang po tanggal. Okay, kung man siya, attachment naman siya during idolatrous one. Dili sa pawa na lang. Dili siya, tanggalon siya. Mugani. Tanan nga improvements nga gihimo anang building is kailangan tanggalin siya. Dili po pwede kulitan. Dili, tanggalon yun. Tanggalon yun. Lisod doy. Nakapilip na ka, ayaw na niya. Ingon tanggalon. Oh, ingon anak po sa kahoy. Kay turok man siya daan, natural man siya, nga naasayuta, niya, niturok siya, or gitanong siya, pero wala pa'y simbahan. So hangtod na ang simbahan diha, niya, gihimo siya, na siya gibuhat diha ang simbahan, para mahimong party sa ilang servisyo, din dili na siya pwede gamiton. Para anang hiktan para sa piyesta. Oh. Ng mga naanak. Oh, nagamit na nila or gibuhatan ba nila bangko para shade. Oh. So paghawaan ng simbahan, nabili ng bangko, dapat tanggalon ang bangko. Tanggalon ang mga unsay gipampilit anang part sa simbahan sa serbisyo nila. Tanggalon na usa ka pagka-benefit sa kahoy. Pero kung gi tanom siya tungod kay naay simbahan para himuong landong, then that is forever forbidden.
bisag mawala ang simbahan katong kahoya forbidden gihapon to siya. Sa to pa kanang ako adang tubo sa kuryente, mo ma okay na ang dagan sa panahon, di ba pag piyesta diri magputang mo na sila mga tao gani ana. Ang bitay-bitay. Kung niya ilahang mabitayan ng kita, kahit taas man, mahitan ba, mahitan? Mahimo lang part. Yan, di mo na, mo mabadlong. I-disown na lang na siya. Ina, di mo na kuha. Rawa kay part diha. Pero samtang ang kuno na nimo imuha. Hindi mo gita imuha kay sa gudrong naman na. Ay, sa karma na pala yung mga kitawan. Hindi, ay, kanang ako ang tubo ko muna. Ano sa... Kanang kurente. Okay, tanaw sa tagnawi, pangutana. Kanang stainless diya, oh. Nagpangutana ka dito, manubag sa ito day. What about anang blood transfusion? Okay, salamat sa pangutana, kuan, sis Remy Lumulo sa Iligan City. Kanang kuan ba mo, transfer of dugo? Okay, actually kining transfusion, basta medical issue, pwede siya. Parehan ang ginabuhat karon o nga si Isko Moreno, ni-donate siya siyang mata. Once mamatay siya, ang iyang mata i-donate niya sa kanang usa ka organization nga nagtigom og mga mata para ibutang pud sa mata sa uban. So, ang transfusion sa dugo is allowed na siya. Lamang ayaw ibaligya yung dugo. Kay mura na siya og kanang namaligyang kinabuhi. Ako donate ko kanang donate, okay ra. Pwede ra, kay makatabang man na siya sa mga tao. Pwede na siya. Pero muadto ka dito, blood bank, kay may baligya yung dugo. Mura ka ga baligya kinabuhi. Ano yung problema? Ati kaniyo, mami tao ba nga lang, wala dyan sila, sila gano, kay magbaligya sila dugo nila. Okay, kung idolat riba ang transfusion, actually ang transfusion is dili na, gitugot lagi na, basta health, basta kinabuhi gani, magisgot o kinabuhi. Tanang pwede buhaton sa laos, pwede na siya. Basta makasave. Basta makasave. Masave ka or makasave. Masave ka or makasave. Allowed na siya, dili na siya idolatry. Okay, salamat sa pangutana sa Iligan City. Then kailan yung pangutana? Okay, na yung pangutana si Jigs na po. What about idols nga i-business ni mo akyong? Dili ka pwede magbuhat og idols para sa imong kaugalingon or para sa uban. Automatic, bawal na siya kay. Okay, ang imong rason kay ang ubang interpretation ikaw mao hinungdan nanaghan. Yes, bawal na siya. Tungod sa imong mga ipamaligya. Sa case po nila Ate Sylvia, di ba? Mamaligya sila okay. Di ba naman gud na yung mga figurines. Oh, mga figurines, mga ana. Actually nag istorya naman may ato ni kwan. Wala man lagi baligya, padugmok man to nila kay. Okay, pero ato kulitan. Oh. Para ma- okay, iyahan naman to. Tanang mo abot sa iyahan na to. So pwede niya to inulipay. Once mo nilipay na niya, pwede na to niya i-benefit. Okay, baligya ko niya o niya. Dagan ba mo reklamo kayo? Ano, nami ko ano. O di. May wala. Mas maayo nga dili mahalin. Pero kung na yung mahalin, mas maayo po. Kaya at least, mamakwartan. Kaya baligya apartment ito siyang negosyo. Once maabot na sa iyahan, palit na niya siya na tag-iya. Nana siya katungod mo nulipay. Pero kung kita mo yung mga to dito niya, inulipay na to, wala itang pagtugod sa tag-iya. Dili pwede. So, one back. Oh, pero sa iyang na case. Sa iyang katungod, kaya iyahan naman to. Ibaligya niya. So, para makabenefit siya, iyang inulipay, iyang tibhangan gamay, tanggalan niya gamay kayo din ng dalunggan, para mawala ang iyang balyo sa pagka-idol. Pwede na niya i-benefit. Okay. What about idol sa business? So, natubag na nato ni. Okay, pangutana sa taga-Saudi. Ake, kanang mag-selfita og na ay mga landmark na idol worship. Yes, isa na siya. No, nagbutang ka kanang babag sa mata sa uban ba? Ano nang kwan, papicture man ni siya. Niya, na ay Christmas tree ang likod. Mali kaya na to na, kung magpapicture ta, ayaw nang kwan. Daghan ko nakita ang mga kaubanan sa FB. December, oh, niya, Christmas tree dito, gid sa Christmas tree magpapicture. Unya Valentine's Day dito gyud tungod sa heart. O iwasan nato nang mga ingon ana kay kuan na siya kanang babag na sa mata sa uban, makauno na silag maot. Pero so aning, mao na siya naghimo og kanang insa ni tawag ani. Kanang ibilay sa ubang tao para sa tua. Pero aning sa People's Park na may nakabutang I love the bone. Love ana man. Awala problema ana kay dili man tanang panahon na ama
wala man na siya gibutang kay Valentine's Day. Parehaan ang Valentine's Day. Nakatagog bulak, di ba? Kanang sa bulak na man ay heart na love mo. Actually, dili ang heart ang atong problema. Ang atong problema, ang celebration sa Valentine's. Kung ang heart ihatag nimo wala lang tungod sa Valentine's, wala problema. Pero kung tungod sa Valentine's... Tungod kay Valentine's Day ron, ihatag ko ano, bawal ni bawal. Pero ang heart itself, wala na yung problema. Kay sign mo na siya sa love. Dili lang po siguro sa heart. Basta as long as ihatag at bulak. Yes. Oh, bisag dili heart, basta tulong sa celebration sa Valentine's Day, labi na yung naipangalan Valentine's Day, hindi ta magpa-picture. Ang problema kay kita nagwapo view oy kanip ah, patungo din picture dahil bus pag yun. Kamalong daghang mga kaubanan magtanaw. Tama yun din, hindi mo katag sa isa ko bulak pala na yun. Kuyawan sa Facebook ko, sige naman sila bulak-bulak. Oh my God. Ako mag-post mo bulak din ng Valentine's. Kay Aki, ka namang silapitan na ay mga landmark na idol worship o mga sunon o sanina nga may larawan from idol. Okay, kanipong sanina nga na ay dagway sa idol. O, dili po ta magsuot-suot, ana. Labi na ka na ilahang ano gino, ka ng ito ganing Black Nazarene. Mm. Kukwambian na sila ka ng t-shirt. Ang ano man, nag-promote mang guta, ana. Bisag wala na tutuyo ang akon, pero nag-promote, ana, sa lain tawag idol. Ay, balay. Musulot ka, nai idol sa ilang balay, musulot ka, ang saman? Depende. Kung ang tagiya sa balay is devoted, niya, wala kay rason nga musulod dito, basta kay musulod lang ka, gara-gara lang. Anak ni mo na. Kung anak ni mo na ay idol sa sulod, unya, wala dyan ka importante, dili mo cause between life and death, dili mo sulod. Oh. Kaya ang sulod ng kanya. Yung karoon ay idol. Tawagun ka pa. Nakagawin tayo sila. Tawagun sila. Kay next celebration. Kung saan nga celebration ro eh. Ang naa. Wala mag-birthday ko. Birthday. Okay. Kaya problema gina na siya. Kaya bisan kang share gani na problema gani ko ana. Kay ilang o ilang kwarto daw na ay idol. Kaya na ba siya? Problema kina ta ko kita lagi problema. Ya dili man gud mo na makuan kay malain ko lagi mo katungod wala dagat mo kasi mo ba in order to ano kanang para ma dapat kung naa kay balion sa kan sa mix ba dapat nato kay maging para tagal lang sila ana dapat. Mao lagi na nga you can disobey a mitzvah by obeying another mitzvah. Oh, kung nakasalalay ang inyong relasyon din. Respect nimo po sa inyong kuan. Mao gani ingon ang kuan roe, ingon ang Torah. Nga basta nakasalalay gani ang inyong pagpuyo, ang inyong relationship sa inyong pamilya, pwede nimo i-disobey ang Hashem. Kaya ang Hashem musugot na siya nga i-disobey para lang ang pamilya magkaroon og shalom bayet. Kanang shalom bayit mo na gitawag og peace of the house. Kay kung maupo na yung mahimong resulta, gubot sa inyong pamilya, nga di ka musulod dito, kay na-idol sa ilang balay, wala, gilinaw ay mong pamuyo. Kay kontra, ginimutan ng anak ni mo, anak. Kaya sa nakasawa mo na puro mga idolatry. Pero, mahimo lang na siyang pwede kung magamble ang inyohang relationship. Pero pag dili, gara-gara. Pero pag dili, gara-gara, dili sila di buti. Buti ang umuha na nga di magani mo manoo, di magani mo ay hinimba. Display lang. Kuhaan nila na ninyo para walay. Di buti sila. Isa pa, walay tao nga magbuta nga dili di buti, butang idol. Kasagaran sa dili di buti, di na nagalagay idol. So, di buti sila. Bisan daw, dili sila nagasimba, pero di buti sila. Kung anak ro, eh, kung birthday ni mo, birthday ninyo, ano dito manihil, ginaman mo'y balay. Bili, kay Murabili, kasi naman sila may mupano sa atin. Dapat, dili, dapat layo pa, kabalo sila nga birthday. Sampulan ninyo na ro, eh, ayaw mo pa nato. Kaya naman mag-inilabi kay surprise. Dili, dapat dahi, kay asa ang birthday. Unsay, saan man ang birthday, saan pagkalingaw sa birthday niya, huna-huna na, puro idol din eh. Di magkita kumahalong na, ana. Wala po sa balay. Nakita lang na kung idol ato pa. So dapat, ikaw nga nag-birthday, kalipay ni mo ang agdon. Tingala ko nga. Oo. Halimbawa, imuhang birthday ro eh. Ito ay idol, di ba ka malipay, ana?
karon ka kabalo na ka pasidan ani mo sa sunod dili na ko gusto mag birthday diha naman kay katungod musulti anak kay mga anak man nimo diha ko dili ko gusto nga diha na magutro og kuan kay naay idol ang inyong balay dili ko malipay mag birthday naman lang mo nga di ko malipay ayaw na lang at least kabalo sila kailangan ipadayag nato atong pagtuo mo man ang problema gud kay sila mismo wala kabalo kung sa atong gusto mo gani kinala mo tin meeting sila di na sila magampo ano ba idols na sa kwarto nara mo sa sala. Pwede na basta wala sa room o wala sa inyong kuan. Kana idol diha ta ko jud ta problema diha. Kana di jud yo makita din ha. Kung sa kwarto. Pag birthday niya mo pay pagkita na ko. Ayaw nga kuan kana santo ninyo gyud ba? Dito ba mi gipasto? Then bagyo to mi go sa ato. Better next time. Better next time. Kani na ro dapat kabalo sila sa imong stand. Ah, kabalo na ni sila. O di dapat i-implement nimo kay kabalo man dai sila. Kabalo na mo nga dili nimo kuan ana karong sunod birthday kaya dapat nabuhat dia. Dapat sultian nimo sila nga dili ko basta naay idol. Kung dito sila nag-birthday din mag-birthday sila dito kaya ako di ko mo adto diha. Di mo taga man sa sunod din naman amotro. Ikahikay sila dito nya gabirthday wala diha. Ah, mo samot gyud. So dapat ikaw nag-birthday, ikaw mo yung magbuot o unsa kalipay klase imong gusto. Mao mo guna ang problema god. Batayan na to ha nganong dili sila kabalo mo deal sa to ha. Actually sila na ay problema unsaon kanila pag deal. Unsaon tanila pag deal kay wala mo gud sila kabalo kung sa atong gusto. Kay sultihan nimo sila sa to ang gusto di mo gud puna sila maminaw. Thank you. Puna sila maminaw. Ay, ano sila na istorya man ko sila. Pero man lakaw. Hindi na kung pala yung istorya. So kung iyon na kung mag-birthday sila sa imuha, niya, dili masunod imong gusto, then ayaw pag-adto. Ingnan na lang ang gaana. Wala po sila kabalo. Wala man sila kabalo. Mao lagi, dili sila kabalo mo deal sa to, ha? Muna kita, kailangan ta mo padayag yun, taka na mo, kung yun ta mo, mauni ako, ha? Mauni ako pagtuo. So, naanan na nilag sundo nila, o dili sila kabalo, baya mong gasulti, baya kudaan. O ana ba, dili na ko makuan diha. Pag-birthday mo, pag-birthday lang mo diha. Kaya ako diri ra ko. O next time ana, dili na na mutro yung ana. Awa si Ak Edwin Ron, magkaon sila nga kauban mga taga-opisina. Wala yung puway, kanya-kanya na. Kaya naman, kaya okay lang ang puwan, di man mo kaon si Ak Edwin. Kaya na, baka nang mukuan yung ka ba? Mupugos yung ka sa imo ha, pagtuo sa imong palibot. Kailangan kabalo sila sa imo ha. Isang po ilang supakot, boss ba yan? O. Boss ba yan? Alara na siya. Bisa pag dili, boss, kabalo na sila ay siko, hindi po na mukhaon. Kung kita po... Respeto, musulti lang. Problema sa to, wala tayo isulti. So dapat musulti taon siya. Money ko, money nyo ha. Kung masupak ani ako, di na ko. So, birthday, diha sa inyo ha. Nya, nai-idol sa inyong balay. Sorry, sa ilo ako, diri ako sa balay. So kung gusto mo hikayan ko yung birthday, diri sa akong balay. Total, ako aman ang birthday. Alara na siya kasimple. Sacrifice ng isa ka tuig. Sacrifice ng isa ka tuig. Pagkahayo ko sa mong saya kong birthday doon ngayon ka February 18. Na nag-birthday ko dya. Na itawag ko nilang Marso 1. Ikuang ang kakuhaong ka dya pa. Dalong ka din, diri lang mi. Diri lang ta mag-birthday kay kining imong apo nga si Paula dili makana sa inyo. Kaya nagawang thank you. Daghang katawang ako. Okay, kay Terta ning isa ka pangutana. Unsay sala anang nangahoy didto sa sementeryo? Gipangahoy ang mga daang mga cross. Daang mga cross? Wala sala. Kanang kandila. Yes, not from photo. Nindot yung pangahoyan. Kaya tama no, mangahoy sa sementeryo. Kanang kandila po. Okay, kanisis. Anything nga gamit sa idolatry, kay kanang cross god idolatry man na, gituyo man na, batasan na nilang ang butang sementeryo cross, dili yun ta pwede mo benefit, ana. That is idolatry. Once mo benefit ka, ana, idolatry na siya. Okay, gisunog mo. Bisan pagsunogon ni mo, okay. Mahimo lang ang value, ana, kanang makuhan siya, manulify, kung ang tag-iya mismo, gipananghidi mo nga, sir, ako uning kahuyon ha, kay gabok naman eh. Kung musugot ang tag-iya, musugot ang tag-iya, pwede ni mo na manulipay kay dunay pagtugot sa tag-iya. Sa ako nang giingon, dili ta pwede mo nilipay sa idol, hantod nga walay pagtugot sa tag-iya. Kanang kandila, parehanin sa ibong ko, ilang lapapa. Sa gawas, akanang dili dapit na i-cross.
Ako ba man kung may bisita din na magbutag na bila dito sa cross. Dito sila mag-ampo. Yan na, may uban mga bata, alam mo na kayo, kandila, kwarta na ni. Pagmaon. Ipapalong mo niya, recycle nila. Mo gani mo palitag kandila sa grocery yon or kanang puti nga kandila. Kay kanang mga naay color nga kandila, recycle na siya. Gikan sa cemeteryo, gikan sa simbahan, gikan na bisag asa. Basta recycle di nakaka-sure ana. Ya pero ato sa ano, katong kasal nila to na giatuhan nimo. Na may color man to. Oh, pero scented man to nga color. Na may mga bag-o nga kandila dahil nga scented nga gituyuan yun o color. Pero brand new siya. Oh, pero kana makita na to sa sidewalk nga colored siya. Oh, nga medyo lago mo na yung mga recycle. Oh, si di takagamit ato niya. Unsa salaan ng mga hoy dito sa cemeteryo sus kadaghan sa kapangahuyan ng cemeteryo pagyod. Nga daang mga cross nga giugbok dito. Idolatry na siya. So mahimo lang na siyang tuguta pwede kung kanang mananghid ka sa tag-iya. Kisay tag-iya ang cross. Katong tag-iya sa namatay. Katong patay mo. Pareha itong patay. Para ito akong lulap eh. Karoon ko ay ganang. Okay. Dali lamang gud na pagpananghit. Ingnunay mo nga. Ah, namatay ka nang. Ako na na imong cross ha. Kung musugot ka, ayaw tingog. O kung hindi ka musugot, tingog. Hulat ko ha 5 minutes. Huwag mong hintingog. Asa to kang sugot ka. Kaya ako na rin kumakon. Tingog, papay na so, anara na siya sis. O, idolatry na. Pwede ni mo na buhaton kung mananghit ka. Kay once di ka mananghit sa tagtungod, ana, that is theft. Kay theft na nadaan. O niya, idolatry pag ginaay mong ikawat. Inoo, nag-ingon man ang tura nga pwede ni mo kawaton ang idols. Pero imong i-break. Isunog ni mo. Yes, pwede, gisunog. Pero ang problema, kay gibenefit man ni ang kalayong nga gikan sa kalayong. Giluto man. So naka-benefit siya. Ang iyan tuyo is dili para inulify. Para makalukaw. So dili, para makabenefit. So, kung imong kuhaon ang tanang cross dito sa cemetery, imong sunogon para inila magamit, then pwede to siya. Pero kung imong kuhaon dito para himuong sugnod, dili pwede kay naka-benefit na ka sa kanang itawag og idol. Para sa imong may mag-cross-strike pa ako, may unya pati ang balay-balay sa akoan, kanang patay, iha kuhaon. Pero ang number one sa laana, Tef, yun na una, naanay tag-iya. Nya, wala ka man ang hidin, nakasala ka sa Tef. Pero sa ito, kapag minatay, napay balay si Lula, pagkasunod ako na mo, wala dyan pa balay-balay. Ikuha ng tanong kahoy. Sugnod ka lang. Okay. Kaya na pala yung pangutana? O sa tanga page ganina? 33. Kaya 34, do not build a house or altar or idol worship or a platform to be used to stand an idol. Dito pwedeng buhat ang mga gruto ay maninaahaya ka ng mga engineers na to. Kana o? Gruto ba? Kana sa Mama Mary nga? Balay-balay ba? Kana ilang ublangob? O, di ta pwede ka ng mga simbahan. Di ta pwede mag-contract, anak. Kiyaw pa kiyaw, di ta pwede, anak. So, mo epekto lang na sa mga construction worker na to, mga contractor, mga engineers. So, dapat muli kayo ta sa mga inunanan ng klase ng contract. Paraan ng kumpanya sa Drumag na sila'y kontrata sa Iglesia ni Cristo, na sila'y kontrata sa kanang Mormons. Mao man ay mga gwapong simbahan. Mga saksiro ay mga gwapong nagsimbahan pero sila na napahina na, na sila. May kwarta ng saksi. Sila na may pahina-pahina na. Ang gwapong simbahan nga ginapakontrata gyud Iglesia ni Cristo, Mormons, Katoliko. Una sila nagapakontract gyud pero kanang mga kanang mga Sabadista dili sila ray gitrabaho ana. Wala na sila kontrata. Pagani siguro na building permit. Ano siya? Iglesia ni Cristo kay ginakontrata na. So dili ta pwede musulod og contract sa Iglesia ni Cristo. Dili ta pwede musulod sa mga Mormons nga kontrata. So mo narbaho tag construction unya ang ato ang kontrata, ang ato ang gitrabahoan is naay contract dito, balibad na lang. Mo na problema sa mga construction worker na to. Unsa ka dili sayang ka to? Mo may ilang pangwarta. Pero dili ni taglaing project. Okay, it is forbidden to set up a pillar or structure whose sole purpose is for idol worship. Okay, kini gitawag og pillar. Kita mo nga ng San Pedro Cathedral, Gine? Oh. Di ba na kita mo nga na idako gani nga tower? Ah, o muna gitawag ng pillar. Ano, mga bell.
Muna nga pilar. Kanang gibutang nga cross at bangsa, kanang gibutangan og relo sa City Hall. Ito ba nga City Hall ba? Kita mo na, at bangsa Pedro? O, at bangsa. O, basta ka nang na, magtindog anak nga, kuhan taas, pilar na siya. So, kung gamito na sa mga idol worship, halimbawa, diha sila mag-worship, diha mag-meeting-meeting sa ilang simbahan, bawal ka mag-standby diha. Or bawal ni mo siya yung moong landmark. Halimbawa, kita, di, mantamutuan ang mga ingon anak. Niya himuo na tong iko asa ta kita adito sa San Pedro kita katedral bawal na siya oh niya landmark dito sa dakong rilo dito ta kita bawal na siya City Hall pwede City Hall at bang sa City Hall hindi na magkayo siya mas at bang at bang sa San Gunian at bang sa San Gunian sa dito katedral or dihan lang ta sa stage sa kuan City Hall. Okay, pa, Rizal Park. Rizal Park. Sminya Park. Pero mo ingon ta nang ay mga pillar-pillar nya gamiton. Pero kanang relo nga pillar di wala man gamita. Dito pa sa dating tagpuan. Wala na sa kanang sa San Pedro mo nay gigamit nga pillar kay himo kalimbangan nga nila. O mo nay bawal. Bawal ta mo himo ingon ana, bawal ta makigmit din ha. Nya bawal po nato siya himong landmark. So kung doon na tayo tao pagkikitaan, dili na ito itudlo sa mga ingunan ng landmark. How about ka nang maghimutal sketch? Ay, ili kay ka po, dahil paagi nga. Niya na, magkita ka diri sa ano, City Hall, tas may ingunan mo kikita. Ah, diri na lang sa San Pedro, kaya na ako diri karun. Ngayon, dito sa ako, sa City Hall. Kung hindi ka paagi nga, na ako diri sulod, ali, anhi ako diri. Kung galing na, pag-sketch. Sa kita kong tingin, at doon na lang, hindi ko rin susundan. Ang pinakakanto. San Pedro. Na may kuan. Sa kapilya, sa kapilya ba? Hindi kay gani mo nga ibutang nimo ni na I charge din ni ay lagi. Automatic na nagusan na siya diha. Di pud pwede drawingon. Dili na. Kay mahimo lagi siyang landmark. Ah, ang 34 do not build a house or altar for idol worship or a platform. Na tapos na to siya. Okay, also do not make any vessel or ritual clothing that one knows will be used for idol worship. So dili ta pwede muhimog sa nina nga kabalota himuon og sa nina sa mga pare. Labi na kay printing shop kunya ang ilang ipaprint kay karang kuan karang Jesus is great, kanang Luke 22 at something. Jesus is coming. Oh, kanang mga ingon ana nga makatabang sa ilang lihok. Pwede kung ang verse nga imong gamiton sa Torah. Oh, pwede. Pay off. Diyan, dili pwede. Kaya iya no, idolaters na wana. Diyan 20-22. Gamit ag Psalm. Gamit ta o Leviticus. Gamit ta. Basta part lang sa Old Testament. Okay ra. Pero part gani sa New Testament, dili ta pwede mo gamit. Nalabi na, ibutang sa to sa nina. Daladala na to. So, puro taga-promote. Pero pwede ra. Ay, kanang i-display mo sa balay. Dili na siya pwede. Kay sign na siya medical, diba? Sign sa medical na i-cross tapos na i-pin. Adi, okay na siya, dili okay na siya dai. Basta dili lang cross unya nga kana sa simbahan gani nga kuan. Kay ang cross actually daghan mo nag meaning. Ang meaning anang cross isa is four corners of the earth. Red cross. Oh, red cross. Kuan dili tanang cross iya sa Katoliko. Kay wala pang Katoliko na nay cross daan. Kana four corners of the earth kanang east, west, north, south. Cross ang sultana niya. Medical. To gamito nimo as a religious kuan, kita nimo religious man niya gamit cross ari ana. Pero medical terms kira. Oh, say shalom, di Roma.